Sige lang. Kay pala ilaw niya na ako siya ninyo ni Mami. Kung inyo na siya makita, kamo na imuhukom siyang pagkatao. Okay. Ma? Sa'yo rin nag-drive og tricycle si Dong Leo? Ay, naningkamot gid in taon ug maayo dong si Dong Leo. Para makahatod ka gwarta nga to sa syudad para siyang kaluha. Sige ma. Ato na ko. Magkikita ko ni Sir Victor. Manghangi ko. Base nagmatagan ko lang higayon. Ting-anin na ba sa sunod buwan? Oh, nahala. Pakimaluoy lang yun ug maayo, Santi. Ma. Sige, ito na ko. Panalanginan ka sa Diyos, Santi. May adlaw, Sir Victor. Kunsa na? Nakada ka nagkwarta may lulukat sa inyong yuta nga napinda? Sir, mabitaw ni ako, sir, kay manghangi ulit ni mga unta. Iyangan agad lang una. Sa amanggon nga, ang akong ibabayad ni mo, ako mo kong nagamit. Dili na akong problema. Niya, pirmahin ning kasulatan na magmatuod na ako nang napalit ang inyong yuta. Sir, ayaw taon. Maluoy ka. Naghangyo ko nimo. Maluoy ka, sir. Sir, maluoy ka. Pinda palit atong kasabutan, Santi. Kung dili nimo malukat sa gitagal na panahon, imbagohon ko na imong yuta. Dili ko mapirma, sir. Dili ko mapirma. Mupirma ka o pabuton ko ni. Sir, ayaw. Maluoy ka. Pres pirmahe! Ayaw. Dili. Dili ko mapirma, sir. Dili. Dili! Ginawa ko.
Ginoo ko! Sir! Ano to, Yads? Yads, wa na ko tuyo ah. Di kalit naghapdot sa akong kamo. Kusog mangod kaayo ang kulba sa akong dughan. Yads, sorry na. Mupay gamay ra kaayo tag baso. Sige lang, sige lang. Uy, kaso. Baratuhon na bitaw ng baso, ha? Sige ha, paghinay ha, kay... Yads, sorry ha. Sige na, sige na. Para lagi kaso, magbuhat sa kong silay, ha? Sige ka. Ito lang sa kwarto ka. Lingkod lang ako sa dito. Ato lang tamang istorya, ha? Ako na nahihiling. Ayaw na ako. Sige lang, sige lang. Para lagi kaso. Sorry kayo, Yads. Oo. Sir, maloy ka, sir. Ako sa... Adto lang Hindi naman ako nagpatay, sir. adto lang mga tarong sa korte pagkuha lang abogado para paka-assist nimo ha. Ako sa, sir. Mo lagi adto lang adto lang sa korte. Kao man na may reklamo nimo ha. Hindi ako nagpatay, sir. Oh, so ni ka tinuod kay ikaw ko yung nagpatay aning Juan. Wala ko tuyo ako patay, sir. Iyang itiunan siya pistola. Akong giilog para dili buto niya. Pero aksidente kayo nga pag inilugay na mo. Di butog siya naigo. Hindi na ko tuyo ang pagpatay niya, sir. Hindi ako nagpatay niya. Tuwi ko, sir. Ako sa... Ako sa... Anti Filipino pila mo edad? 48, sir. Korte taga din maka. Dito sa subog. Taga Sugod. Ninyo litaw. Linyo, sir, pero buwag sa sawa. Wido. Dili, buwag sa sawa. Buwag sawa. Unsa ni ka tinuod nga ikaw may gispisaran eh? Hindi na tinuon, sir. Ikaw ako na nalipol sa kong kagalingon. Siya mo'y nanion ako sa iyong pistolang. Ako lang kinigiilog. Pero aksidente kayo nabutong. O siya naigo. Pero di na ako tuyang papatay, sir. Dili. Magkakaroon Pilipino, nanglan mo kuha kang abogado pagdipinsa sa imong kaso para may baw kung sa imong katungod, ha? Pagkakaroon nung i-detain sa kanawo for temporary detention, ha? Dali. Nasundak mo po. May pare ta diri magtuwa sa istorya. Mao dayang nabuak ang baso kay kulbaan ka. Oh, Judy. Ngano ka nga na? Tingalig may naghisgot nimo. Or hisgutan ka. Sa amo ka, Judy, nun? Sa probinsya. Kumusta na ka sila? Basin. Mas maayo pag magsusi ka nila dito. Kung sa'yo naitabo nila dito. Daghan bitaw rong bus, imong kasakyan. Total, matay klase karong Lunes kay holiday man. Ug bitaw no, Jud. Gimingaw na biya kay ko sa amo. Ni Dong Leo, ni Papa, ug ni Lola. Kung wa pa ko'y trabaho, nindot untang ikuyog nimo. Sa piyesta na lang pohon, Judy. Magkuyog niya ta dito. Nya kay next year pa maghana. Lagi, next year pasad lagi. Lagi, dugay pa to eh. Pero sige lang, next year. Sige lang, mamista gyud ta anak.
Kadyot lang jud diha mag-ilis ako. Mupauli sa ko sa among probinsya pero niaman ko diri Lunes sa hapon. Kadyot sa. Kung si Ramil mangita nimo, unsaon man ako pagsulti unya? Uli ka sa inyo. Sultihan na lang siya nga bisita lang ko sa amo sa Davao. Sa inyong asyenda. Judy, ipadayon talang na ang gipatuon na to nga taga Davao ko. Ako ra ang mubutyag kang Ramil sa tinuod. Promise. Sige. Good luck. Sige, bye-bye. Santi! Santi! Ma, Santi! Unsam ni pakita mo ah! Pasabtan ko! Ngano man eh! Unsam man eh! wa ko sa ma. Wa ko sa. Ngano nakapusil man ka?